Hello, welcome. Welcome, Brigada. Kinahanglan mag-brigada para ma-officially enroll. Ay magsugod na ang klase. Ano ni ang room nilang harong. Nag-ikaw na dito sa inyo. Mo na ilang teacher kanang naka face mask ug kuan Pink. Ibalik-balikan na nag-tracking. Wala na may kabalo sa imang trabaho. Awal magkita nga. Muna niyan. Pero ang sa ubos pod na parents kana naghaling sila. Ang naa sa ubos mapod na sila ang nagbrigada Ganito sa ka na ubos ng ng klase mga ng room. ate. Ilang ate dito ra sa atubangan dapit. Diray. Anak ko anak. Ala yan na na ma'am. Ilahan na sa. Ana lang dito na sa wall sa dapit sa CR lang. Diyan ang dapit. Picture nilang harong. Oo, kuha lang. Aw. Ibalik-balikan naman ko na mag-trapo, ma'am. Masa pa may mag-trapohan? Dito, dapit na sa CR nila, ma'am. Ah, ilang CR? Ito na nga lang. Pare, hindi anang hagdanan pa dapit ra, ma'am? Dira na po. Mag-unsa man dito, ma'am? Kanira gyapon, trapo ra gyapon. Ah, trapo lang gyapon. Oo, trapo mo dito. Sige, sige. Ah, mo to isa. Aning ko andot to. Sa CR na punta manalapo. Ko ako na ulo na. Punta ka nang gigamitan. Oh, silang siyang-siyang. Rom nilang siyang-siyang. Silingan gyapon sila. Oh, siyang ho. Nang yung matrapuhan na nun. Naningala. Kana. Mao nilang CR. Oh, maurag-mauni siya. Mao ni dire na pud ni manarapo. Are ginoo ko. Dire mo mag-CR na. Asa naman ka? Ay, manarapo man ko. Ay, manarapo ka? Ito, dyan ako na ito. Dito ang nagdawat og enroll sa ubos. Pero dito gamay na lang kayo ang pinaka. Kas na gani ka ato ma? Na. Kamera mo nagdawat mag dito gamay na lang ang nag-enroll. Wala na yun. Wala na. Tabi na. Ang kita ng message na. Anong kabila?
Dito. Asa ba? Dito. Kanang naigaso? Dito ka nagpagtubig? Trabaho ba sa na estudyante? Ang estudyante, ang mama na din. Ano, oh. Okay, dili mo po. Ano, mamusko sa amin. Thank you for watching. Mga trabaho ka ron. No, no. Wednesday. Wednesday, ting brigada. Balik na po ni August 20 sa sugod sa klase. Bye-bye. Thank you for watching. God bless.